guys, kay ba mong nung makagangisi karon guys kay lajo pa gani nasilinga na nahuag kapadas tanawa. Kaning kapadas jud kay di man jud ko mabuhang dani. Ya. Tanawa. Das ni agi katong haning nakitaan sa di pa ni nga ni kahinugon. Karon kay mangyapon mo anay kinalamian nga kanang kapadas kana bitong murag mo lagto pa ni kaon. Nga na. Sige mo ramang toy hawas. Ay, di ba? Na nakakita mo na orange na. Closer look. O orange na dari so arang kalaguto na ning atang panitan sa ato na ning ipon. Sa pa kay murag bugat buhian sa na. Nana. Wow, yan na may dalig. Oh, di ba? Perfect. Arang lami So mo nagikan dito na nangawat ko sa kapadas ni manang hilin. Kuha naman yung kapadas sa kanan nabagli na anza ning bunga maghapon jang sanga na nang nangasanga si jang sanga mo inumunga ja arap ning daghana. To atay ludyo nga bulig-bulig karang daghana. Nagkari sakto na jud ni tagamtabon lagapak nagajag-agi dani. Ay sus grabe kitang timing ang pag-arhidari kay nagbiko man pud sila. Sabi okasyon na nga nagbubiko man pud mo. Harap na wa. Nag-crib ka nay? Nay, nag-crib kag biko? Galig burus kag manghud na. Galig burus ganis na nay sang manghud. Na, sugot og nay manghud ko. Kita, madyo ka na may pilit na nakaani demo. Napakay mangadyo ko silang biko kay dugay na ko kakaag biko. Pag burus sa banhang dalton grabing crib nagbiko. Jawadyo ko kakaag biko kay wa man jay nagbiko. Kada tong tengera murag wa man toy mga lubi. Wa toy lubi datong tengera kay kuan. Sabat lagi kay gikan tug bagyo naghinamdam ko ngano bang wa ko kakagbiko ditong tengura. Wa lagi ja marag nagbiko gadtos nanay ja wa po ko moangis biko gihatod ni nay kay puti man pod kay hangpang gipangitang biko kanang puwa sa pa kay di jud nagbiko jud nanay te nagbiko jud tos nanay og kanang puti jud kay wa man kuno pay kinugay di ay. So kita guys manungkab ta. Ning bata ni makamingaw ning bata ni kada ko na ni sa una sig vlog sa daga pa wa pa ko mo balhin og pamudyo. Ha? Kay biko sa kakaha. Grabe ka maadyo ka jud pag-ari na sus. Among patan-awon. Ya andaghan. Awon ni jud. Sa kakahang biko sa kakawa pasensya na mo din ang mga abo kay ngano jud mga abo dari sa bukid. Mga item gadjud ang mga abo. Pero wa siguro pa maupag ka pandaja, di ba? Kaya na sila gihimo dari murag buo-buo. Dana dapat ding saka na dagtog aso kalat-kalat manundari wa magay na mapinisingi kay wa pa budget unahag pagkain ay ano bang nagbiko magkain sa ribang kasyon ay gados na nag-creeping judges na bro siguro na manghuran jud ko maadyo ba pag pagka biko lami guwapo. Hindi dito. Ang pangadyoan tong ahang bana ay. Ngadyo ko. Ngayon tayo hindi makagahi. Ingon niya gimis unduduha nga mag-diet na may kay. Garami magkaan sa mga tijan. Pakunti siya laman may kisika. Kinadakag tijan. Yung may kapugngan kay. Mahimidaran na ikain. Mga ingon di ba? Kaya yung makatambok dyan eh. Yung mga rice pa. Dyan napay lubi. Napay kuan. Asukal, dagan. Dato pa mis ila mama, samot, dagan nagpagkaon, kaya kananan na to. Saan naman may pagkaniwangan niya? Asa mo yung mga biko? Yeah. Tapos pares niya, tinami si Kuwate. Wala pa mag-ugamang kakao na hinog. Mahinog na to, makatasok, na itablidya. Si Kuwate na. Lamit din pagkahimo. Kasi may himo rin eh. Kuya, Diyos na mo dagdi ko. Kaya ba mo guys, ag si Chito, Uncle Chito sa Montana, na arang, di pa dyan yung ko na era kung lumia. Nagbawon pa ganit sa pag-uli nila. Di pa na yung mabik, ba't ako? Nano din ang mga nanay, gabi. Nano din yung mga nanay, nagkita ako sa post niyo mo na yung tanga. Nabusog ka. Ako pa kong mati ka busog. Saan na yung gabi nga mo na nabusog man mo? Sport nila, lami man lang. Alam, ito na mo timpla. Kaya lahi man ko magluto, maghiwang ko kaya di ako ganahan mo pasok ito. Iba talaga ang mga lutong nanay no.
Mga ganyan ko na itatanong ko ginamunan. Kani yung ininang nanay, mo doon na ihang kami ngawan dyan ning balda. Hiningamang sang tiil. Inunan ni nanay nga bisag kagmay nga isda, nga paratuhon na nga isda, si nanay mo nun, grabe dyan lami isang kaon. So samot na siguro no, ugwa pa ko naglain no. Diya. Si nanay magluto na ako dari nga na. Sus, grabe din siguro natambol karon, mura na butik ko. Kuan siguro dugong. Mga may ako may magluto sa rin. Oo, kanang ikaw may luto pod makawa ko nagana og kaon. Gabi, hindi kinabusugan sa kananay. Mag-post basta ti ali na din ti panghampo ko sa social media nga. Grabe kasi pre na Busugan pa lang kung gabi mo sa kanang basi, kabusog na yun. Na. Dami din yung sabaw na grabe kong ligo ko na eh. Ara jud kuntong lami. Ana imagine man punaha kay sa diri pa ko tingnan na man jud may magrag. Lami jud sa kaon kay lami ang luto. Di ba ito kumukhaon? Ang niluto? Nay, tugas tinuod nay. Naman sa Unsa man jud nay? Di magbalik sa tanga na grib-grib kay bigo galing na imang hud ko. Agay ka jud. Kasi tatay ra pag ganina, pag doon ang tatay ganina, smile murag na ajay pahiwatig na. Nay, basig buras ka nay, kay pasikap ta tos alimagris. Labog, suki ito na alimagris to, katuod sa alimagris na kay gidaka na dito. Tugas tinuod ba kay galing na ana na. Kaya nga ultrasound. Dapat nang ipakatawas nanay. Nay ha magimong-ipon na yung magipungga na pud. Sakit ang gari, luwasan ko Luasan na pud ka. Ngano naman na. Nangilig sa kanil. Uy, ginoo ko nay, nakakita ko ang naghanang kawilan dito. Kuan nay mabini. Ako po lang kan. Ara dyan na ipa dyan nakakita ko kay sa una imong sugon patambos imong luas, munguha anta take, maadyo magimong luas dito. Maadyo ra pa dyan na kawilan. Di ko kawilan. Dahil babaw niya ang tulad. Nagipanghagpas man si Nanarap ko dyan. Kuan na kawilan diri sa atong muto. Gustiso, kung dito ka kami gusto. Kaya namiyabas mo. Basig si Tumas na lagi nanay sa imong pagmablos, may mga luas-luas ng gawas man. Kaya ba? Ah, Ako try ni. ah. Nagtiis naman ko. Parang na, yan, may balik sa mga isla kinuon. Nangatag mas yung nagpaan. Itong mga, kami na yung mga tagalingi. Nga. Kampo paan ka, kung humok mo ipili kayo. Sakit lagi yung sa kong dahil pustiso. Nakatawa may kado kang pustiso. Hindi na kayo dyan mag-ibisalis. Ina rin duso. Kung kinukusti na. Ano ina mag-yuso? Pikas na rin isuot. Kaya pikas ko nakalimit ko silang bahan. Natawa rin. Wala paris. Ibabaw ra. Wag na. Ayaw mo ito doon. Ano palit ka Lagi mga ko na no. Yung palit ka magkulidin. Tayo nga nga siya nagdahan. Tapos nagkapos sila tapo. Wala luoy lang mahal. Luwi lang. Hindi pa tingbog. Luoy nga makamuot. Oh guys, at si Dalton natug mo nang gara-gara ko dari kay way bata na matugaw kay. Tug madalton. Na mga jud ko na nang bawno nay. Uy, hani mo pala gitutaklo ba na yung bag-aral lami ay. Ang sinalaban nga ko ani. Hala lang lami. Giniluto ni hari nga kapada. Uy, mukhaan ko. Na may luto. Di kararang lang. Awa guys, ang lami guys. Kapadas na sa Pinas mo din ang ganahan nga kay wa mo kumakaluto na dito sa daghang kapadas dito na magipian. Nang may luto na. Kung makaluto dito kay ang kahoy ni undo, wala kasaga mo aso, nang kutoy ming luwas dalton, buntis ng ubo. Diyo, kapag ka pangahoy, kaya ka lugar. Sulit aso. Hala, lami. Medyo na, kuha naman. Lami kaya, pero hanggang ka lang kadyo. Lata, kapadas. Ay, hap ko permentana. Hindi kayo manahon na. Na, kaniho kas iring na, dararabay sa isa. Guys, kami kadyo. Yanan kong nani. Yan namin bahaw. Ano man luto na yung luto na. Nakipakita ni Flor. Di sa kamang huot ko, may bahaw. Ino na eh. Ino na tayo, kasi kailangan yung angkan kayo. Hindi nakikita ka dis. Kasi ko pagkakariyo. Yung iring bang angkanay. Wah, naman di ba masaboy rin nila ng tao. Mga antan ni guys, ya. Alam mo, ang pagkaan. Yara nagyari nga na. Pustiso, nilapag sa pinupuan. Halalu. Ganyan ang isuran. Hala. Ano yung pustiso na tikang ka. Nadadidit ang galing siya na yung pustiso. Alawa. Ganang gibaling pa sa kuranan. Dahil isa, dapat sa baba. Naabot na siya ba? Ay, basta yung mo na siya na. May luipod. Halalu. Hindi na. O naman na siya, magkuwang man ko rin. Natawa nag 1942. Magkuwang din ang ano ni mo. Magkuwang. Hala, yung mo na ko. Kinahanglan na sa anak nga magatiman ni Diyan. Dito ako ganyan, luod. Ay, dito Utot ako. yun. Dito sa gamay katawan. Mga sila, natawa sila. Luoy. Oh, mga kagaya, giapta namin dito alas 5, bumistoryan. Dahil si Rilak, ang nakitaan sa pharmacy, ang gipalit. Bawon si, pasabutan ni kasi nakabasa daan na.
Basta kayang nakitaan DHA plus iron so gwapo man dagang gitan aw kare banana, apple ug orange. Wapas dalton do ni katilaw do ning klasihan di sa gikan nga di man mabasa. Mas mahal ra ba ni sa regular nga Sirilac ng paliton, mag-Sirilac mo rin kay naglaag man ni. Kaya pagkasal sa bayang niluto, pero ka nang maglaag, mag-Sirilac, ang hindi patilaw ng Sirilac. Kaya in case of emergency, kaya di makaluto, at least, ipaon, kaya hindi maanad ra pag puro niluto. Pero pa nagsaragazud, kaado, ujad ingal pirmi-pirmi. Kani, masugani kaya agkari na, sakto po, na pag namilit ginagmay, pero, Sirilac, magyapon na. Sakto po kaadyo re, igo-igo po siya makapuno. Lahit lagi sa color ko. Mora di ay. What's that ton? Madala maganah dahil kung dani nga klase. Kaya katong rice and suya o magaganahi. Wala. Kani kaya ganahan sila sa kana may banana. Humot lagi nilugaw. Tun lahit sa baho. Tun baangay baka kadani. Lagi. May kaubos mo. Ano ka? Ay, may madagi mo hang diib. Sagdi laman. Lisan na ka. Ano ka? Sige, paninggan mo tiya. Natuto ha? Nah, matuto. Ay, Gusto lako. mo na ako. Hala ko magmatuto ha. Gusto mo na ka muna ako. Uy, kikita na nagbiyabas. Beauty ka, Dalton. Uy, nakaduta ra ba? Thank you, nanay. Busog na ko sa dinner, nanay. Managkaon siya. Managkaon, manapagin mag-water. Ada. Dalton. Dari Ada. na puso, Dalton. Ano po ito? Ano ka ba ito? Ada man kuno yan. Hindi mo sila ang puso dari Ada man yes dog kuno. Wala na. Kita makangiit po na ni gani nagwaba no. Mo ilpok mo paindit ko no. Naman ang dog. Uy, bus. Ina sa ron. Pero yung bisero, isa man. Hi guys, dagoy bijabas. Uy, naligid magang bijabas. Hindi pa ak. Bahong ingat ka humot. Wa, kisa na. Manang kaunto naman, hindi mo na bowl. Hindi mo na mabunong bowl. Hindi lagi mo Sirilac na, hindi mo sabtan. Tulong-tulong mo nag-jackstone. Hinog na nita, promise. Pwede naman natin nangyay ko ng kaitlib. Uy, nasa naman niya. Napuno naman ni Swiwi. Mag-ilis na ito. Hey, Josh. Hey, Josh. Hey, Josh. Hey, Josh. Ha? Jesus. Tiya, may bijabas dari. Ay!